Tara mga badi, ubani ko ninyo adto tangato sa balay nila ni ma'am og ni sir kay mutabang tangato sa pag-andam, sa pagluto, sa pag-impake, sa mga paglipak sa mga food nga ipanghatag didto sa Senior Santo Niño. Pero mga badi, sa dili pa na siya nato sugdan, ato usahang ipakita sa inyo ha kung kinsa akong mga kauban sa pagluto. So kini ang mga staff sa Siargao's Bounty Seafoods. Grabe ka mga buotan mga badi, kay bisan kadlawong dako alas 10 sa gabi ka start hangtod nagbuntag. Grabe ang tinabaho ay, pero lami gyud asa pamati mga badino kung ang atong pagserbisyo is gumikan sa ato ang balaan nga bata. Kaya ang kanindot magud mga badi, nitabang mi diri sa pagluto, sa pag-andam sa amo ang ay panghatag ngadto sa Santo Niño mga badi. Wala sa ingon nga naay kapalit. Kumbaga amo ara niyang kagalingon nga ni volunteer nga mutabang mi sa pag-andam sa mga pagkaon, sa mga paklunch nga among ipanghatag. Unya ang nakarindot lang mga badi o gingani bitaw ang among buhatonon. Grabe magkayusa gyud tanan. Unya ang nakarindot sa mga badi kay once magod nga pagkaon ang imuhang atubangon sa imong pagtrabaho, di jud ka bation og kagutom bisan hangtod pa na buntag. Kay nagsugod magud mi mga badi, pag abot na mo diri ni Ma'am Gia alauna magud mi sa kadlaw ni Ari, pero sila si Sir Yan ug ang uban pa si Ate DC kay alas 10 na sa gabi nag-start sila. Bali 2,000 maguni tanan kapin ang amuang ipanghatag nga mga food pack ngadto sa may Santo Niño mga badi. Ang nakanindot lang yun mga badi kay magtinabangay yun ang tanan. Wala usad ikaw makit-an mga badi nga maglingkod bitaw. Ang tanan galihok, ang tanan naay gibuhat, mao na tungod sa kapaspas namo mga badi. Nahuman dayon namo ang among kuta nga ang first batch pa lang nga 800 kapin maoy among mahatag didto sa USGR badi. Ang nakanindot yun mga badi kay tradisyon na gini sa amo ang boss nila ni ma'am og sir ug sa Siargao's Bounty nga company badi nga aduna gid sila charity og even nga kanang dili nila kaila o mga kinahanglan pang tabangan mao gyud na ilahang tabangan mga badi. Kay ang imuha kong makita din nga company mga badi, grabe ka mga tibangon, especially sa kay ma'am ug ang sir. Grabe jud ka, kumbaga grabe ka humok sa ilang kasing-kasing nga motabang sa mga tao bitaw nga naginahanglan mo na nga makaana jud nga daghang jud nga blessings jud nga ilahang madawat para sa ilahang negosyo, sa ilahang mga pamilya o sa kapiskay sa ilahang panglawas. Grabe kanindot mga badi. So kanide mga badi kay amo na nang ipangbutangan og sticker kay padong na gid nilarga alas 7 ni sa buntag mga badi. Wa pa mi tulgan na ni badi biskan sa pagpagkaon mga badi. Wa pa mi mukaon kay di mi ganahan mukaon sad. Ang amo lang is mahuman na mo ang amuhang trabaho og mahatag og makumpleto na mo ang mga food packs nga among ma-deliver ngadto sa may Santo Niño or sa USGR. No, ang nakanindot badi diri mga badi nagtinabangay yun ang tanan. So right after sa pag butang sticker din sa pagdiskarga mo na badi nga gisugat nami sa mga cadets dire sa mga ROTC officers nga gidawat nila no ang amo ang mga food packs nga gikan ni ma'am ug sir. So mao na salamat kay sa inyong paglantad. Then og nakita nimo kani nga video mga badi ay kalimot sa pag-share, sa pag-like, sa pag-follow sa ato ang Facebook page. Then salamat sa kanyong tanan sa inyong pagsuporta unta nga hatagan pa mo ang panglawas og gayran yapon mo no ni sa Santo Niño.